Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 29 ka estudyante sa usa ka eskwelahan sa Santo Tomas, Davao del Norte gidala sa ospital human nakasinati og mga sintomas sa food poisoning. Usa ka lalaking fetus nakaplagan sa baybayon sa General Santos City. Kwintas nga suot sa usa ka lalaking senior citizen sa Cagayan de Oro City gilabni sa riding in tandem suspects. Pagpangawat og mga bangko sa duha ka tindahan sa General Santos City sa pool sa CCTV. Og barangay and sangguniang kabataan elections nga ipahigayon unta sa November 2 karong tuiga, madayon kaha.